Padayong pampaningkamot sa otoridad sa Samal Island na matumbok gayod ang sospek nga nagputol sa ulo sa upat ka mga itoy sa barangay San Miguel sa Mong Isla. Samtang nakasuhan na usabang sospek nga miputol sa ulo sa iro nga si Choi sa Arcastillo, Agdao, Davao City. Anang report ni Sheila Vergara Rubio. Gimando ni Mayor Aldavid Uy ngadto sa kapulisan nga pangitaon gayud ang sospek nga mipatay og miputol sa ulo sa upat ka itoy sa barangay San Miguel Peña Plata, Samal Island. Hangtod karon, wa pa madakpan ang suspetsado. Busa pa din ang panawagan sa barangay kung kinsa ang dunay impormasyon sa responsable sa krimen nga isumbong gilayon sa otoridad. Nagpabilin usab ang gitanyag nga 15,000 pesos nga reward sa makatudlo. So kung kinsa tong makatudlo sa nagpatay sa upat ka itoy ug nagputol sa mga ulo ni ini, ako maghahatag og reward kaninyo nga 15,000 pesos. Samtang sa kabahin sa Aspin nga si Choi kinsa giputlang gihapon og ulo sa barangay Arcastillo, Davao City, natabangan na sa Bantay Hayop Davao nga makasuhan ang sospek. Nanawagan ang Bantay Hayop sa tanang komunidad sa syudad nga dili pasagdan ang mga sama niini nga kaso. Kung aduna tay mga kaso sa animal cruelty, nga mo participate sila sa pagsulbad ug sa pagundang sa maong mga activities. Daghan kaayo ang kaso diri sa Davao City regarding animal cruelty ug ang pagpasagad sa mga hayop nga binuhi. Mananap man ang maong mga biktima apan angay gayud gihapon nga hatagag bili ang ilang kinabuhi. Ginatagaan nato og respeto ang maong kinabuhi tungod kay sila ang ato ang kauban sa urban setting. Unta dili ta mohunong sa pagpaningkamot aron mausab ning mentalidad. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.